Iya, tigidig. Unya na day ko mosulod sa eskwelahan. Kay sigurado ko karon nang limpyo pa to sila. Ako sa ning doon akong pan. Kay pag moadto ko dito daghang king mangayo. Magdali day ko kay para dili ko malit kay imong bayat to si mama. Mag-elect daw mi og classroom officer. Si Maria man nao nagtuya-tuya sa kahoy. Akong duolon bi. Lamian yung pan nga gipabalo ni mama ko. Ano ka diha o palay ka na sa classroom? Nagkaon. Nananap ko ni si Biti o. Subiyak kayo ni mangayo sa kong pan. Maria, kalamian na imong pan. Tsukulanay na no, panghatag bi. Kailangan pabayalin sa kuha, Biti. Sige, dara na lang o. Thank you. Dara, mato na ta sa room. Dara. Dugay lagi kayo akong mga classmate. Ingon ba ito si mama, mag-eleksyon daw classroom officer karon. Hintag ako mag-presidente, oy. Labi kaya akong pan, Biti, no? Ani, gami kay Maria. Uy, hala, Claire, ikaw palagi isa. Uy, Maria! Hi, Bete! Alangan, kay sayo man ko nagmata, di sayo po ko natug-eskwelahan. Good morning mga bata. Good morning, ma'am! Kamu pa man lagi, wala pa di ang uban? Ma'am, murag absent to si Dudong Pawiks, ma'am. Kay nakit-an ako silang duha siyang papa kaganina ni Agi sa balay. Naka-sputing man to silang duha. Nakitaan bitaw na ako sila ganina, Maria. Nagsakay sila motor. Maayo noon, Claire, nga absent si Dudong Pawiks para ako lang gihapon ng presidente. Pertig yung kay ka Maria ba? Good morning, classmate. Good morning, ma'am. Sorry, I'm late. Want to open the nomination for president. I want the nomination for president. Karon, open na ang atong nominasyon sa president. Ma'am, I highly nominate myself for president. Maria, imo nga laging kaugalingon imong ginominate. Magbuot ni Kabiti. Ingon day si ma'am nga dili pwede. Yawang Maria, oy. Inominate ko din ako kung kaugalingon niya. Ni ka vice president na. Sige, kinsa pa man ang inyong inominate? Ma'am, Nominate Betty Lafia for president. Jugay klaro, Claire ba? Dapat gi-close na nimo. Ma'am, I move to close the nomination. Second the motion. Kinsay mo buto kang Maria, ipataas ang kamot. Ma'am, 1, 2, 3. 3 kang Maria. Karon, kinsay mo buto kang Bite? Sigurado na kong daog. Ma'am, sigurado nang daog si Maria, ma'am. Biti, ano ni buto man pud ka kang Maria? Automatic, si Maria na ang president. The table is open for vice president. Ma'am, I highly nominate myself for vice president and I close the nomination. Di man po daw magpaalas. I-close pa niya dayon. Automatic na nga si Claire ang atong vice president. The table is open for secretary. Ma'am, I highly nominate Betty Lafia for secretary. Unsa sekretary Maria nga sekretary man? Pasagad ramang ka. Ikaw, Claire ba, magbuot ka? Vice President raman unta ka? Paminawag ko kay presidente ko ba? Any nomination for secretary? Ma'am, I close the nomination. kailangan ako din magdaog sa pagka-treasurer. Ay para na ako'y pang-resist kan adlaw ba? The table is open for treasurer. Ma'am, I nominate myself for treasurer. Si Lucio mahimong treasurer. Murag delikado jud ni. Sige, kinsa pa man? Ma'am, ako na ibutang da. Wala makailangang estudyante. Ma'am, ako na ibutang da. Wala makailangang estudyante. Bitaw pud no. Automatic ang atong treasurer kay si Lucio. Unya ang atong friend charming si Dudong Pawiks. Atong palakpakan ang atong classroom officer. Yay!